Lan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Among amahan nga langit nun, pinaagi sa imong anak si Jesucristo. Salamat kami Ginoo sa imong gipaambit nga kinabuhi kanamo. Angay kami magpasinungog ug magpasalamat kanimo. Salamat Ginoo ning ang laing adlaw nga imong gihatag kanamo. Kining tanan amahan amo kini pangayo nimo imong lamdag samtang kami nagtuon ug nagpaambit sa imong mensahe niining adlaw nga nung gitugot sa simbahan kining Corpus Christi, lawas ug dugo ni Jesucristo. Manangin nimi Ginoo sa among pagahimuon sa among mga buhaton alang sa pagpasidungog kanimo niining adlaw sa lawas ug dugo sa imong anak nga si Jesus. Kining tanan namahan pangayo nga ipadalhan mo Espiritu Santo sa ngalan ni Jesucristo, Diyos nga usang tod sa kanturan. Amen. Ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Mayong buntag mga kaigsunan ni ata sa adlawng Domingo unya Pitsa Hunyo City dinhi sa Cebu, Philippines. Ato rong hisgutan mga kaigsunan kining duha ka paagi kining kay ang liturgical good sa kanang liturgical of the year naanay duha ka paagi kining santos nga misa nga gilangkuban siya Eucharistia. Por dinhi mga kaigsunan by the way sa ato dahil magsunod kay na matoy nang utana kinsa detoy nga anak ko kinsa toy nga anak ko o Brad John Purka alang neto nga pakaila CFD Cebu original kauban ta ni Brad Socrates Fernandez ang usa sa atong legend of the best debater of the Asia o whole world. Salamat ni Brad Sok sa iyang mga pagtulunan nga nadawat sa iyang pagtuon sa seminaryo ug siya nakadawat sa kaduhanan ning Papal Award. Murag kaduhan man niyang dawat. Unya sa pagkarikod sa libro sa history nga siya ang the best o legend debater of the Asia on whole world. Salamat. Nya mga kaigsunan, bisin dili ko ang itakos ninyo nga mo pambit apan naa ni gasa sa Espiritu Santo nga bisag unsaon di ginato matago ug malilong nga kining mga pagtulunan na simbahan ug giatake kini tanang mga tinuohan nga gawa sa simbahan mga kaigsunan. Ngano man sa kasaysayan o lugwa dinhi sa history ngano man nga kining Biblia diin man gikan nga miabot dinhi sa kalibutan mga kaigsunan. So dinhi tingali ato ning hisgutan giun sa mampahiabot ang Biblia pagsugod ani ba. So ang uban niya na nga ang Dios gyud mo ay nagsulat niya na mga kaigsunan. So dinhi makita na to, masabot na to nga ang Dios mao gi tinubdan sa Biblia bulong sa Dios nga gilakip kini dinha sa usa ka history nga gitawag nato Glorial Encyclopedia Volume 14 page 717 nga kining Biblia gipahibaw sa kalibutan sa wala pay protestante niadtong tuig 405 ni Papa Damasus. Wa pay protestante, miguwa ang protestante diri na sa tuig 1517 mga kaigsunan nga gipanguluhan ni Martin Luther, usa ka obispo pare
nga mibiya sa Iglesia Katolika, mga kaigsunan. So dinhi masabot na to nga angay gyud nato diay nga susihon ni. So ang librong Katoliko sa sinugdanan 72 books plus 1. Diya sa atong catechism o catechesis CCC 120 nag-ingon nga ang Old Testament dunay 46. Unya ang New Testament dunay 27. I-plus mo na mo equal og 100 naman 73 books nga naman plus 1 na 72 plus 1 kay naay suwat sa kanang Jeremias o sa Lamentaciones nga gidugang niya na, mga kaigsunan. Mao na ang libro or books nga atong makita, mga kaigsunan. So dinhi mo na nga ang Protestante sa King James Version nga hubad original mo nang 66 ra ka mga libro nga gitakdak nila ang unom or pito ka mga libro, mga kaigsunan. So dinhi atong suta nga kini di ay mga pagtulon ang Katoliko gibase gyud sa Biblia, mga kaigsunan. Padayon ta tungod kay karong Dominguha gitawag man nag ordinary time na karon, pero kini Dominguha gitawag siya og Corpus Christi Sunday. Nga sa ato pa lawas o lugo ni Kristo dias bayhon sa paan sa Eucharistia human sa konsagrasyon sa paan ug bino, mga kaigsunan. Ug anya ang Iglesia Katolika nagtudlo nga ang sakramento sa pagkonsagrar sa paan ug bino aron mahimong lawas ug dugo ni Kristo. Matud pa ni Santo Tomas de Aquino nga ang Eucharistia mao ang kinalabwan sa tanang sakramento tungod kay diha sa Eucharistia dili lamang nadawat nato ang grasya nga sa atong gikinahanglan, kundi nadawat sa nato si Kristo nga mao ang tigpahatag sa grasya diha sa Eucharistia. Nga madawat sa tibuok nga Kristo ang iyang lawas ug dugo kalag ug pagkadios apil nianang bahina sa Eucharistia, mga kaigsunan. Ang Eucharistia mo ang kalanon nga espirituhanon nga mohatag natog kahimsog sa atong kalag ug ang Santa Iglesia Katolika nga matuohon nakadawat niya nga mga takos labing minus kausa sa usa ka tuig kay mao man gid na sa sinugdan pwede na bisag usa ka tuig makakalawat, makaigsuon o makatambong kag santos nga misa. Kay kaniadto wala pa may simbahan daghan nya gawas pa walay pari pa kaniadto, pero karon lahi naman kay ni sa Cebu 40 na daghanang simbahan, mga kaigsunan. Kada lungsod na simbahan ngani napay nagdubli nga lungsod, napay tagilma na ka parokya gani sama sa Karkar, sama sa uban pa nga mga lugar nga naay daghang parokya. San Fernando, napay ubang mga lugar nga naghang simbahan o parokya. So dinhi, mga kaigsunan, atong unahon paghisgot kining Eucharistia tungod kay dinhi mao ni kinabuhi sa simbahan ug sa tanang katawhan nga Katoliko nga matuohon niini gawas Protestante gawa man sila matuo niya na. Adunay mga pagsupak nila o pag-atake niini nga nag-ingon nga ang nag-ingon nga si Jesus nga mao siya ang pan sa kinabuhi dili ni literal kundi usalik kana sambingay niana sa San Juan 6:35 matud nila. Munay unang atake, mga kaigsunan. Unya gawas pa na San Juan 15:1 siya ang paras o sa ato pa simbolo niana unsa man ang paras, kahoy usa ka punuan siya
So dinhi makita na to nga ang ilang pagsabot ordinaryo ra gyud niya na. Pero nagbadayon sila niyaning maghisgot lang tagtulo ka pagsupak ni Eucharistia, usa ta mo hisgot sa kinatibuk-an nga saysay sa Eucharistia mga kaigsunan. Kay ato mangong katungdanan bisin bagwa pa tayo maminaw o mutan-aw nga kinahanglan ta nga maghisgot niini kay kini usa ka tinuod ug matuod nga pagtulunan. Nga anha ta social media puro man ang binutbuto sahay o bakak kining tinuod nga nahitabo sa Ginoo kinahanglan atong pamatud-an sab nga tinuod ang iyang gisulti. Apan dinhi kay na may kaduhang pagsupak nga ang pagkaon sa iyang unod ug sabto nato sa literal mao man ang kaaway o pakig-away. Tungod kay ang unod wala may kapuslanan. San Juan 6:63 mga kaigsunan. Ug madawat nato ang pagtulunan sa iyang pagtuo kaniya. San Juan 6:35 mga kaigsunan. Balik ato. Ikatulong pagsupak nga ang bino simbolo lamang kana sa iyang lawas ug dugo nga literal sama sa pag-ingon nga ako ang pultahan. San Juan 19 mao na mga kaigsunan. So kini ato ning hinahinayon pagtubag kay uli na tumatubag ni ang ilang mga atake murag mahimong tinuod nya kitang Katoliko nahimong napakyas sa pagpanalipod sa Eucharistia. Abe sa di pa ta mo padayon aning tubaga nga ang simbahang Katoliko oy do na mga nibag orong nahitabo dito sa India nga nagmilagro ang Ginoo gihapon pinagi sa Eucharistia. Ang atong kuan dinhi ang simbahan wa man mag tumo-tumo ug magbakak labi na si Kristo nga mga nagtukod niini iya man gipa hatagan og importansya pinaagi sa mga milagro. Example na ang milagro nga dako kayo mo tong didto sa Italy Lanciano. Naunsa man to hitabo sa Italy Lanciano ang pari mismo nga nagmisa way pagtuo. So diha mi pagbayaw niya sustiya niya na pagbayaw niya milukso o nakabuhi ang ustiya nahug sa lamisa ug dayon miambak ngadto sa salog ug misulpot pagbalik nasud na si Eucharistia aw sa kalis nga didto ang bino ug unya nakuyapan ang pari mga kaigsunan. Mao na ang history. Makita na nato sa Google kung atong i-search Miracle of Eucharist sa Italy Lanciano. So, mao na mga kaigsunan. So, ato pa di ta magtumo-tumo og istorya, doon na tayo gibasihan nga mga milagro ni ana, gawas ni ana, doon na say mga history, kasaysayan, nga nahitabo. Kay kipulong ni Ginoo di man ta angay mag-iminto ana. So, doon ay, ang atong tubag, sa Eucharistia, doon ay tulo kahugna sa pag-andam sa katawhan pinagig milagro. Pananglitan dahil sa San Juan 2:1 ngantos 11 nga ang mahal nga Birhen Maria nakamatikod nga kadtong kasal sa Kana wala bino na niya adlaw na tong Miyerkules ikatulo ng adlaw gikan sa kasal. Ugon niya giingnan si Ginoo mahal na Birhen si Jesus nga wala mas lay bino anak nya ang bumalit to sila bino nga man niingon ang Ginoo og tubag nga sa ato pa kanang mamatay labot imbitar mata dinhi pasagdil na sila ingon na ba apan niingon mang mahal nga Birhen sa mga sulugoon nga kung unsay isulti sa kong anak tumana pagkahuman niya na gituman tos mahal nga Birhen aw ni sa mga ni Jesus nga miingon nga sudlan ng unom ka tadyaw og tubig ini kapuno ang bininhi kay akong tilawan. Okay ni nagpasabot kini sa Eucharistia ug nagpasidaan nga ang Ginoo makahimo niya na nga bahina. Ganon Ginoo gud siya. So mo na ang simbahang Katoliko human sa konsagrasyon sa pan ug bino nahimong Corpus Christi, lawas ug dugo ni Kristo dias bayhon sa pan ug bino. Mo na magkaigsunan. Nya sunod pang milagro nga kadtong 5,000 ka mga tao gipakaon ni Hesus sa pan nga 5 ka buok ug 2 ka isda.
Mabasa na to na sa San Juan 6 nya 1 ngadto 15. Unya kay di man makasabot ang mga tao ni ana gitagaan ni Kristo pagsabot. So mo na itong mabasa sa San Juan 6:16 ngadto 21. Ug unya mausad ang gospel karong adlaw. Ang gospel karong adlaw naghisgot sa sentro sa Eucharistia nga gi hatag sa ebanghelyong adlaw Dominguha mao ang San Juan 6:50 ngadto 58 mga kaigsunan. Ug mao na atong gisukaran ug gitikangan nato niining pamahayag nga Corpus Christi. Kaya nato man diha sa ubang hubad sa King James version nga in English ug sa laing King James in English nga duha ka hubad nga atong nabasahan ang usa na giingon dito nga sa San Juan 6:53 ngadto 54 birili. So ang usa ka hubad nga King James version gihapon nag-ingon amen. So wa na tangtanga ni Kristo ang iyang pamahayag kundi gihugtan hinuon nga kining Eucharistia diha sa konsagrasyon sa pan ug bino sa pari nga illegitimate kay na may pari nga orden. Kay labi man daghanang pari eron mangingilad ngano mang mga inguntang mangingilad nangilad sa mga Katoliko nga nagmisa-misa ug daghay na biktima nila magsuna maayo ni among kura paruko ni mabulo kay pasidan antong pari dito nga kung misa mo ako mo ipadakop ngano man wa mo lisensya ako lisensyado ko nga pari dinhi amo na nga ipabilanggo mas pari pod kumayo sad kay naman as balaod sa canon law 1378 ug 1379 nga kana since sala batok sa people of God katawhan sa Dios unya mao na himo kag Eucharistia dia Eucharistia nga di man tinuod so ang mga katawong nakakalawat nailad sama sa mga pari nga may pagtugot sila magmisa diha sa ilang kura paroko invalid ang misa di madawat mao igsuon diha usa ka kapilyang nagmisa wa mananghid sa kura paroko ang tingali giingnan sa nag-imbitar nga amo nagisanghiran niya wa mananghid kadtong misaha luoy kayo ng alawat kay walay epekto tungod kay way kadugtungan sa authority sa simbahan. Dili ta maglikoy-likoy ana kay mao man nahitabo niya na. So ang misa nga way pagtugot kuwa makasinabot dili madawat. Sa ato pa kinahanglan jog authority niya na. Magpadayon ta mga kaigsunan dinhi sa saad sa Eucharistia gisaad na sa Ginoo. So langkubo nato dinhi sa saad mao nang San Juan 6:25 ngadto 69 ug tibuoko nimo na pagbasa context ba dili kay teksto lang masabtan gyud nimo unsa gyud ka matinud-anon ng Ginoo diha sa Eucharistia. Nya kay hinungdanon nato mao ang pagtuo sa San Juan 6:29 kinahanglan ta mo tuo. Nya si Jesus mao ang paan nga gikan sa langit. Suma sa San Juan 6:32 ngadto 33. Nya unod og dugo ipakaon gyud ug ipainom niya. So mo na atong giingon dito sa San Juan 6:54 ngadto sa 56 mga kaigsunan. So dinhi gilig-on sa Ginoo ang Eucharistia ug kadtong wala manuo gihimo ang mga milagro. So kadaghan na to istorya natay usa sa mga Monsignor Lucero man to o dili ko masayop ug nakalimot man ko. Sayang name na ba? Nga kantos Monsignor Lucero naasayan to Guadalupe nga simbahan kaniadto. Matod sa iyang istorya pero mutuo man ta kay tao man nga edukado, tao man nga pinilan sa Ginoo. Di dapit sa masakiton din sa barangay Sitio Langob, Guadalupe. Matod sa iyang istorya, pagsuod niya Sumburium ba? Ningon siya nga, tinuod bagyo kaning lawa sa Ginoo, murag nagduha bitaw siya. Sira ani ana. Pag sira diya mga kaigsunan, niadto siya sa masakiton. Nakining masakiton kay murag man magmisa sa pag umaghilog ana unya pakalawat. Pag ukab na niya sa Sumburium,
nawagtang didto ang kanang kana bang hustiya nga blessed o kanang o sakral sagrado na ba kanang humanag konsagrar. Ang nahitabo mga kaigsunan, nawagtang. Wa siya magsaba sa masakiton, himbalik siya. Nagdagan siya balik. Nakay kanang langob as kaniadto at bang sa Guadalupe, maglukso-lukso kas bato kay mao man ang agianan na may tubig. Pag lukso niya sa bato didto mga Eucharistia nagsa ana mas bato. Ana diyang gipurek mao man yung Eucharistia. Yang gidagan og balik dito gipakalawat mga kaigsunan. Wa man siya nagduda sa lamisa, wa man yung lamisa. Diha nas pagpauli na niya, pero kadto mao tong Eucharistia sa daan o gipakita sa Ginoo kung unsa gyud ka man tinud-anon ng Ginoo niadtong hitabo. Mahimo mong di mo mutuo na. Pero ako mutuo ko kay na may daghang milagro nga nahitabo nga ato pong nabatian og na saksihan mahitungod ana. So padayon ta mga kaigsunan, si Jesus mitinaw niini kon sinayupon pagsabot sa mga tao. Niana, mao na sa Mateo 16 nya 5-12. Maupod si Nicodemo diya sa San Juan 3:8 nga naglibog siya unsaon nako pagsuod sa kong inahan apan gipatin-aw giklaro ni Kristo nga dili na makamusulod kundili pinaagi sa bunyag sa espiritu nga kalayo ug tubig. Mao day gipasabot matud pa ngadtong Nicodemos. Mao po sa San Juan 11 ngadto 14. Na kining pagpasabot pagpakaon nagpasabot kini sa usa ka mga butang angay ug matuod. Pananglitan, ang pagkaon sa unod kung sambingay gani ang meaning ana o ang kahulugan panimalos mga kaigsunan. So mo na itong mabasa dinha sa Ezekiel 5 versikulo 10 una apos Isaias 49 versikulo kana ang 26 na apos Mikias 3:3 mga kaigsunan. Pag dinumtanay ang meaning o kahulugan niya na kung ipakaon ang unod kung literal ang gipasabot mga kaigsunan. So ang mga apostoles ang tubag sa maong pagtuo. Ang tubag ni ana mao na atong mabasa sa San Juan nga gipangunuhan Pedro, San Juan 6:68 ngadto 69. Ikatulo nga kining katumanan sa saad sa katapusang panihapon sa San Marcos 14:22 ug 24. Mao na ang pagkonsagrar gitapok ni Kristo. Ang unang yung gitukod mo man ang mga pare. Ditapok niya ang mga apostoles nga 12 ka buok o gikonsagrahan niya ang panog bino. Buhata kini kaninyo hangtod sa kahangturan. Sa ato pa gipabuhat sa Ginoo ang iyang gisugo kanila. Katumanan kini sa saad sa katapusang panihapon. Mateo 26 ug 28 ug San Lucas 12, San Lucas 22:19-20 ug unang Korinto 11 unya 23 ug 25. Ngano man giubanan ni usahan? Kung di kaangay takos mo kalawat sa lawas ni Kristo ayaw na lang kay magdugang ang imong kasalanan. So mo na mga kaigsunan. So dinhi nagpasabot kini nga matuod gyud tong gisulti ni Kristo. Matud pa nga ang Eucharistia anaa ang presensya ni Kristo sa unang Korinto 10:16 das konsagrar paano bino mo na ang misa ang misa na ang Kristo ang pare da ko celebration matud pa sa atong mga hanay sa mga doktrina simbahan about sa Eucharistia. So ang pare mo butang nagitawag og concelebrate kay ang Kristo mo'y nagmisa pinagis pare mga kaigsunan. Usahay di man na nato masabtan nga diha santos nga misa mao si Kristo. Salamat sa nagwatching nagtan-aw. Salamat sa inyo ha. Niya ini nga atong paghisgot-hisgot niya na di man ta ngayan na maghisgot pero ang mag video lang ta ning kuan nya puro but baka katong isulti kana la sang tinuod kay karong panahon na puro man binuang puro man bakak niya na nya usahay mo di natakatuo sa mga taong mga
intelente pero maghisgot lang tani sa Corpus Christi tungod kay mao na importanteng butang nga magkatabang kanato. Di ta maghisgot aning politika, di maghisgot aning kalibutan kay mga hanaw ra na. Pero kining atong Ginoo hangtod sa katapusan sa kalibutan ang iyang saad aning Eucharistia anaa. So padayon ta mga kaigsunan nga dinhi masabot na to ang tuod nga presensya mao ang santos nga misa diha sa Eucharistia kay duha man na kabahin ang misa. Ang una mao nang liturgy of the word o liturgy of Eucharist. So atong giuna paghisgot kini Eucharistia pero atong patinaw sab nimo nato kining santos nga misa mga kaigsunan. Unya kung balik ta sa pagkaon sa unod kung sambingay pagpanimalos, pagdagmal ug pagpatay ang sangputanan mga kaigsunan. So mo nang atong mabasa dinhi, number 1 may usa og pagdagmal o pagdawat nato sa maong paagi mga kaigsunan. Pananglitan number 1, mao ihusa kanato kang Kristo Jesus sa San Juan 6:56 mga kaigsunan. Nya sunod mo ikaduha muhatag sa dungog ug grasya, dugang grasya, muhatag og dugang grasya ang sakramento kay buhi man San Juan 6:57. Ikatulo mahiusa kanato sa usag-usa diha sa atong pagkalawat sa Eucharistia ug ang tibuok kalibutan mahiusa na nining adlaw kay dunayoy buntag kadon sa mga nasod, dunay gabi maurang misa, maurang adlaw, maurang ebanghelyo niana mahiusa ang kalibutan tungod sa Eucharistia mga kaigsunan. Nya matuman sa gana ang saad sa pagkabanhaw kay gisulti na ni Kristo sa San Juan 6:54 ng saad sa pagkabanhaw nga ang kadto mukaon kalawat niya mabanhaw. Unya ang dili takos ug angay sa pagkalawat niya na dili pakalawaton suma sa unang Korinto 11:27 mga kaigsunan. So dinhi masabot nato nga kining pagiha masabtan nato nga kining Eucharistia di ay usa ka panaghiusa sa pag-ampo ug kinatas ang pag-ampo sa tibuok kalibutan kaning misa. Ako nang giuna ganiya nga kining Eucharistia mao ang kinalabwan kinadak-ang sakramento sa tanan. Kay dinha naay saad ug matuod. Nya dinhi mga kaigsuonan, kining misa unsa magiging pasabot gitudlo aning simbahan. Ang Iglesia Katolika nagtudlo nga ang misa mao ang dili dugoon nga sakripisyo sa lawas ug dugo ni Kristo ubos sa bayhon sa pan ug bino. Ang misa mao ang hingpit nga halad didto sa bag-ong tugon ug ang misa mao ra gihapong halad ni Kristo didto sa Kalbaryo. Mao na si Kristo gihapon ang naghalad ug nagmisa. Ang pare mao'y kahimanan nya na so ko celebration ang pare ngadto sa hingontang punga sa santos nga misa. Unya mausab ang biktima nga gihalad didto sa cross nga gihalad ni Kristo ang iyang kaugalingon nga dugoon pinaagi sa duha. Diha sa misa si Kristo mihalad sa iyang kaugalingon dili na dugoon sakramentohanon nga paagi na ug ang kapasayloan sa sala o sa pagbagsig uli sa grasya nadtos pinagis sakripisyo dito sa cross. Ang sakripisyo sa misa mo padangat sa maong mga grasya ngadto sa tagsa-tagsa kanato. Ug ang misa usa gayud ka matuod nga makita nga sakripisyo nga gitukod ni Kristo ang paghandom alang sa tanang panahon. Ang sakripisyo didto sa krus alang sa
pasayloan sa sala ug sa silot sa sala ug alang sa kapuslanan sa buhi na ug sa mga patay aron pagsaulog nining maong sakripisyo ni Kristo nga gitukod niya sa linaing pagkapari alang niini mga kaigsunan. So dinhi masabot jud nato niya unsa gyud ning misa. Sunod, unsa may misa? So ato ning hulagway ang misa sa ako nang gikaingon dunay duha ka paagi, liturgy of the word o liturgy of Eucharist. Unsa may misa? Ang misa number dili dugoon nga sakripisyo sa lawas ug dugo ni Kristo. Ikaduha, hingpit nga halad sa bag-ong tugon nga gitagna na sa Malakias 1:11 nga gikan sa pagsubang sa adlaw hangtod sa pagsalop ang Dios maghalad sa halad nga putli ug halad nga sakripisyo. Mao na sa Kristo diya sa santos nga misa nya hanumanan sa sakripisyo dito sa Kalbaryo. Ikaduha mga kaigsunan, unsa may kadugtungan sa misa sa halad ni Kristo dito sa Kalbaryo? Dunay duha ka paagi, Kalbaryo o misa. Ang pare nga naghalad si Kristo. Unya dinhi sa misa si Kristo nga pare o mga pare nga maghalad. Sa ato pa ko celebration dili kay presider kay makabati mangutas mga announcement diha nga ang atong presider ron mao ni Father so and so on. Dili din na presider kundi ko celebration mga kaigsunan niya murag sayon man ang presider litokon pero sayop gyud na bisig unsaon pa sayop gyud na angay ganang hisgutan ng ko celebration kay aron masabtan nato ba nga kanang misa ang Kristo di may nagmisa ni ko celebrate ang pare nga maoy mo konsagrar sa pan ug bino. Mao na mga kaigsunan nya biktima ang biktima sa gihalad si Kristo sa dugoon nga hitabo pero sa misa si Kristo nga dili na lugoon mao gyapon gihalad ang iyang kaugalingon. Ika nya makapila himua makausara dito sa Kalbaryo gihimo ni Kristo ang kamatayon niya nga gilansang sa krus. Nya din sa misa mao ang pagsubli-subli sa gisaad ni Kristo diya sa santos nga misa nga inyong alagaran o inyong himuon kaigsunan. Unya ang kahulugan o kahimuan sa santos nga misa didto sa Kalbaryo mao ang pagpanubos ni Kristo sa kalibutan. Pero sa Eucharistia o sa misa mao ang pagpadangat sa saad. Ang atong mga igsuo nga di Katoliko moingon nga wala na ng pare oy kay naa si Hebrehanon 7:27 nga ang pagapari ni Kristo wala ihatag sa lain. Unya mao pud sa San Hebrehanon 10:11 nga simbolo ra na sama sa mananap nga gihalad didto sa panahon mo ng Hebrehanon 10:11 ihawong mananap pareha ra pud kuno na. Unya dili na pag tipik-tipik sa tinapay kundi awit lang og salmo. Mao na giingon sa ilahang atake sa Colosas 3:16. Nya kanang pag-ingon sa Mateo 26 ug 27, 26 ug 28 simbolo ra na. Mao na nya atong tubagon mga kaigsunan si Kristo nagtukod og siya mo'y nagtukod sa santos nga misa atol sa katapusang panihapon 1 Korinto 11:23 ug 26 mga kaigsunan. Unya pagtugyan sa halad isip sakripisyo mao nang Roma 12 bersikulo 1. Unya ang mga apostoles gihimong pare o nga pare dito sila suma sa 1 Pedro 2 unya 5:9 nga ang mga apostoles pare o ang mga pare sumusunod ni Kristo
kadtong giordinahan nga pare kay naay daghang pare ron apan dili orden press mo nang malipat ka usahay nya buhatan ninyo kini sa paghandom kanako. So dinhe makita nato unsa may hinungdan, unsa may mahitabo ana. Number 1 gitawag siya konsagrasyon sa pan ug bino magsunan nga gihalad didto sa altar. Ikaduha mao ang paghalad sa ingon nga sakripisyo ni Kristo didto sa 24. Dili na duguon nga halad suma sa Hebrehanon 7:27 katong ilang giatake, dili to tinuod kundi ang pagsubli-subli gihatag niya na mo na sa Hebrehanon 6:27 ug Roma 6:9. Dinhi mga kaigsunan giklaro na gyud nga dili na duguon apan ipasubli-subli ni nga maong konsagrasyon sa pan ug bino sa Lucas 22:19 ngadto sa 20 mga kaigsunan. So dinhi nagpasabot nga pagsubli niini. Sunod nga maong halad nga niadto sa mananap, gipahunong natong mananap suma sa Hebrehanon 10:4-11 nya unsa man to, giilisda na ang pagkapari ni Aaron na ilisan sa pari nga mao si Kristo og na ilisan sumala sa Hebrehanon 7 nya 11 ug 12 mga kaigsunan. So ang pagkapari ni Kristo sa laray ni Melkisedek. Ang paghalad og pan ug bino mao na sa Genesis kapitulo 14:18 ug Hebrehanon 7:17 mga kaigsunan. Gitagna sa usa ka hingpit nga halad mao tong Malakias akong gihisgutan sa una 1:11 nga gikan sa pagsalop sa adlaw gikan sa pagsubang sa adlaw, pagsalop sa adlaw ang putli nga halad kinsa man na kang Kristo ng halad. So dinhi nagpasabot kini sa tinuod nga halad ni Kristo sa sakripisyo diya sa santos nga misa nga duha ka malantaw nato nga paagi kanang gitawag og Liturgy of the Word sa mga pulong. Basa ka sa first reading, second reading, salmo ug ebanghelyo ug dinha sa halad nya gikan sa halad ngadto na subahan unahan mao nang gitawag natog sakripisyo sa Eucharistia mga kaigsunan. So ang pagkapari ni Kristo sa laray ni Melkisedek so mao nang gihalad niya na nya gitagna sa hingpit kay mao man to ang kahingpitan kana hulad sa daang tugon sa Exodo 25 kama 6 kama 29 30 mga kaigsunan. So ang pagtipik-tipik sa tinapay paga buhaton o paga sublion sa kanunay suma sa buhat 2:46 ug buhat 20 bersikulo 7 mga kaigsunan adlaw Domingo. So mo na ang adlaw Domingo awan ako kada adlaw di ko musimba kay kada adlaw sa tanay pampo kada adlaw sa tang naatay gi atong masangyawan nya unsa may ito isangyaw kung atay Ginuos tong kinabuhi. So ang Eucharistia usa ka paagis pagkaon natong espirituhanon nga moatubang pud sa espirituhanon mo man mo masabte. O mao na nga kada adlaw musimba, kada adlaw mukalawat kung mahimo. Og kanang Domingo gyud kay mao ra may kalugar labi na sa mga bugat ug trabaho mga kaigsunan. Salamata ni Vince Angelo Tampos, di ba ni si Brad Felix? Awan sa ba ni? Umita kailani Vincent Angelo Tampos parinti meninggerle. So mo na padayon ta mga kaigsunan sa nahibiling gamay nga ang pagbasa sa kasulatan ug pag-awit na amana kanang gihisgutan sa Kolosas 3:16 kana din salmo awiton man na kana din unang pagbasa awiton man na kana ikaduhang
humansal mo ikaduhang pagbasa usa pa sa ebanghelyo matag Domingo, so dinhi nagpasabot ka na sa liturgy of the word. Unya sa pagdawat nga takos ug dili mao na sa unang Korinto 10:16 ug 17 mga kaigsunan. Nya kanang gitawag og kungkumitan sa pan nga buhi ug lawas ni Kristo. Mao nang gisaulog karong Domingo ha sa San Juan 6:58 gitawag siya Corpus Christi mga kaigsunan. So hinauta aning gamay na tong gihisgutan makasabot no o masabtan niadtong mga Katoliko nga nagtan-aw social media ayaw lang sige tan-aw ng mga dili tinuod. Kining mga tinuod mo atong tan-awon kay siguro ni tinuon dili mata angay takos ana pero naghisgota unsa man day katinuod kining Eucharistia, unsa man day ni kabililhon ang Eucharistia, unsa man day ning Eucharistia nga mao nang gisaulog sa simbahang Katoliko Corpus Christi. Sabat-sabat na tag sa Domingo Corpus Christi. Ingon buto kong tatay di ta mananom og saging ron kay karong adlaw Corpus Christi. Ngano man tay? Dili maayo ka no, wa kasabot. Kato kong tatay wa jud kasabot unsay Corpus Christi. Kay nakasabot pa di siya mingon nga dili ta mananom. Ngano man ang Corpus Christi ang pagsaulog sa paan ug bino dias konsagrasyon sa santos nga misa mga kaigsunan. Daghang salamat sa inyong pagsunod alang sa nagsunod nini. Kini si Brad John Purka. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw. God bless us all nya. Tan-aw sa mo sa YouTube nato, Holy Four nya official nya subscribe. Daghang salamat. Hangtod sa sunod nato nga mga video sa live o sa YouTube. God bless us all.